Praise God! Hallelujah! Ang daw na walang pagkain sa tuwing ng Diyos! Yes, mga igsoon, ready na ba ka sa pagkain sa tuwing ng Diyos? Amen! Musinggit kita, muawit kita, magday kita, mulukso, musayaw kita diya sa ating Ginoo, no? Amen! Atong awitan siya.
ating Dios maayo ka nato. Hinay manigsuon. Tinuod ba nga ang ating Dios maayo ka nato? Iya kitang giating man. Gaitan, iya kitang giating man, no? So kung iya kitang giating man nato, hatag ako sa iyo na atong Ginoo. Diyos maayo, iya kitang